Update sa shooting incidents sa Dakbayan sa Talisay kagahapon, ingong igo lang ni Badlong ang duha ka mababaeng na pusilan patay sa grupo sa mga lalaki nga miparigla sa usa ka 21 anyos nga lalaki nga gipusil gingugumikan kay wa kini mohatag dihang gihingian sa mga suspitsado. Si Chona Carion sa report. Padayon karon ang hot pursuit operation sa Talisay City Police Station batok sa mga sospek nga nagpusil patay kang Chris Quinones ug Joy Cansancio. Sa pagpamusil na angol usab si Johnny May Cortez kinsa milandig sa Tambalanan tungod sa samad pinusilan sa iyang tiyan. Sa investigasyon sa kapulisan atol sa ilang pag-interrogate ni Cortez, nasuta nga si Cortez uban sa laing tulo ka mga lalaki miadto sa sitio Mananga 1, Barangay Tabunok aron duawon ang iyang amahan. Apan gingong adunay mga nagtambay sa dapit nga 5 ka mga armadong lalaki nga nangayo kaniya og panigarilyo. Apan wa man muhatag si Cortez, gipusil kini. Maayo na lang gani kay wa maintimano human usab mikaratil og dagan. Apan si Quinones ug si Cansancio mibadlong sa mga namusil. Hinungdan nga sila usab ang gipamusil patay. Wala siya inahatag. Mao to nga gipusil siya. Unya katong duha ka babae na apil to kay sila maoy ni patunga ni uwang. Kaya ang istorya isilingan ra daw sila sa katong suspect ug ang biktima. Aduna nay pangalan ang pulis sa usa sa mga suspect base sa impormasyon nga gihatag sa naangol. Hinuon padayon karon ang investigasyon sa nahitabong pagpamusil. Dinami gipangitaron nga tao na may usa sa ginganlan nga mo'y nagbuhat sa krimen. So sa pagkakaroon wala pa'y kompletong gihatag nga pangalan o description sa tao. Basta nga mo, sige pa mi, follow up pa mi karon. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.